Unsa ko'y transform tikboy? Nga-transformer man. Gapatak ka ramen taong kay unsa man di ay nang mubalhin ka og eskwelahan. Di ba transformer? Gapatak ka ramen taong ka but sabot ana mubalhin ka og eskwelahan. Una giingon og transformer. Mingaw pa man kaayo. Asa pa kaday silang mawaw si Tikboy ka di ay. Atay ako pag yun nauna karon ba. Pag nasayo-sayo yung kuan ba. Asa pa kaday sila ang sulod sa kuliti. Ako ang luan na rin. Arrange sa punan ako na ang bangko na rin. Maraming kabot nilang ma'am. Arrange na ang bangko. Pagkakao mo kung kaayo dili eh. Oo, hindi mo yan ba? Salamat. Wala pa dyan punalit na ako si Tikyo dre. Uy Tikyo, ikaw pa rin una dre. Tikyo? O ako pa yung taon. Ako rin tayo nag-resa-resa ni bangko rin. Kaya hindi mo kaya. Ako sa si Ma'am dyan. Ambot lang, wala pa mambod. Basta pagkabot na ko dre. Ako pa yung taon. Tagarin sa bangko na ba? Tabangan ako tika dilo. Ano inlo na? Hinglo na. Umana, wala rin sa bangko. Ano na yun dyan? Dugaya ko ni mo eh. Ano eh, dapat yung gibuhat ko to. Si Ma'am ba? Asa ka si Ma'am? Doon na ba sa klase rin na? Bukan, dapat yung klase rin ko. Wala ka si Ma'am. Di man dugaya ni Ma'am na mo to eh. Tulog yun. Galing, tulog yun. Ang ko sa taik eh. Ugma, ito na po yung kwadra yung Ma'am. Ano na po yung pagkaresa ni Ma'am? Ay, Tikyo. Paliyo, kung ingon ni Ma'am Tikyo nga, mag-transform na ko sa eskwelahan kay lain, magaling si Ma'am. Uy, kasi girag kalit niya. Watay matunan ba mo nang mag-transform na lang kong eskwelahan, Tikyo? What? Bro, what are you talking about, man? You serious? Ang transform dahil kag eskwelahan tikboy. Ako po ani mo transform po tingali ko ang eskwela. Oy kay pero tani pa. Dili man na transform tikboy. Transformer man. Stop the cap. Uy, kung si Transformer Tikyo, pataka, raman ka, transform, manggod na siya, God. Unsa ko'y transform tikboy? Nga transformer man. Gapatak ka ramen taong kay unsa man di ay nang mubalhin ka og eskwelahan. Di ba transformer? Gapatak ka ramen taong ka but sabot ana mubalhin ka og eskwelahan. Una giingon og transformer. Ha? Kung si Transformer, uy, pataka, maka nga. Transgender, manggod na siya, di ay, nakalimot ko kay, yung manggod to ni Mama God kay, basta mo transfer ka, kunya, bayi manggod siya. Ano to yung sa inyo nga, transgender. Batak ka ramen tao na imong inahani mo yung tao na unsay transgender. Nga kanang transgender. Kana man ang wato ka sa salon ba, magpabawod ka sa mong pilok, magpamanicure ka sa imong kuko, magpariban ka, pa-street ka og buhok, maunay transgender. Pero kanang mobalhin ka giskwelahan, maunay gitawag og transformer, bulok. Huy, ikaw may bulok, kapataka, rami taon ka tekyoy. Ang Transformer gani, di ba kita ka ng poste? Di ba nanay balde ka na kadra? O, muna yung Transformer. Di kay, ang Transformer, mo ba na yung eskwelahan?